Our classroom in our school. We're shining bright and we know the golden Ayaw na. Ayaw na pa. Di na pa ayaw. Tanawa na tagas. Kana imuha ng piso. Ayaw kita yung kwarta niya. Ayaw mi kay sud na sa mi. Ayaw na sa kwarta. Wala mang piso. Nagani na shoot ang si. Iyada ko nung daw. Oo, lagi wait lang ha. Okay. Dagat man nimo. Pwede po sa dili pa siya. Pwede sa dili pa siya ikuan mga siguro mga 9 pohon. Dagan po siya nakaon Usga sa na gungit. bread. Dagan po siya nakaon sa bread katong krusan. Ah. Tanawa ko to. Lang tulong. Dili duha ra mi. Ay dumara. Botong ang kuan ang katong Ay ang chocolate ang chocolate ito nga nako. Kay nga mas priya nga. Ano ka sa yun? Ayaw pag dili nga wala